Ayusa nakasuway na ba magluto og manok sa kawayan? Di po na matabas-tabas, ari po ta maglungag sa kawayan. Kahuman itak-ang rana nato tapos dabukan ng ilawom. Di po na siya madali-dali og kasunog kay buhi man nga kawayan atong gibuhat. Di ara porting pagkaayusa naluto na. Di po mayano-yano ang gibuhat sa mga singgawong. Asos pwede man daway kaldiruhay. Porte po pagkalami ag luto sa kawayan jog grabe makadagtokom sa mga singgawong por magmangalonos porte dagwag mga lamoy. Grabe wala dagang pasundayag lahos. Di na punta, sugdan na nato. Agi motor na sa mga singgawong dalargo kay moadto sa tagmerkado kay magpalit sa tadang og matukob. Ari na din nadangop ang mga singgawong sa merkado basta naay palitonon nga matukob. Ari ta din makapit og matukob sa Tabulan Public Market. Matek iparking usa na sa mga singgawong da ilang mga montero. Ana man na naunsa man ka. Wanay daghang pasundayag gilosob na sa mga singgawong dalargo ang merkado. Di ara ari ta din magpalit og tukbono no. Wanay daghang langay magpakilo na din ta dia. Di ara ang tukbono sa singgawong grabe porte gud pagkaayusa ani. Matek wanay daghang pasundayag ipasun na din ta nag plastic. Tonolis bayad largo. Kana goods batsin na palit na putag laing materialis na to. Di ara palit og laing materialis na to para masagol sa tuntok bunot. Wanay daghang pasundayag gisugdan na pagpunit sa kasinggawong largo. Syempre di man gyud na to makalimtan ng materialisa kay mao man makadaglam isa tong tukob. Palit putag laing matukob na to. Punan ta totong usa ka tukbonon kay murag dito kasigol sa mga singgawong porte badagwag mga lamoy ani. Matik di ara tong mga materialis og ipangbitbit na sa mga singgawong dia. Ang silid ay syempre di gyud na makalimtan pud. Lahos di ara managpalit ang mga singgawong. Wanay daghang pasundayag batsin na ta. Mangita na ng mga singgawong dia og libon nga nindot natong matukban. Grabe mga naong sa mga singgawong wa may tsura. Syempre nagsunod na dayang do ka singgawong nga sirok. Di po di matabas-tabas atong gagian porting danguga. Pero wanili atan ang mga singgawong losobon ja punta na. Lahos dira gisugdan na nagbaklay des mga singgawong. Di po matabas-tabas ang usaog gidalhan pug ihi sa singgawong. Tirada ni mga singgawong og pinasurvival sa libon way kaldirohay. Testingan natong mga singgawong og mabuhi ba ni sa libon nga way kaldiro gamit. Dira kakita natang nindot nga spot. Di po matabas-tabas diring dapita porte pod pagkaayusa. Pagka tinawa pod sa tubig mura magsuot sa labador. Wa nay daghang pasundayag ibutang na natong mga materialis dia. Kana goods wanay daghang langay itsa na natong matukob kay sugdan na tanas paglimpyo. Matik gilukalukan na sa kasinggawong di atong tukbunon. Motukob na po taglami-lami kay magsigara tag tukob og baho-baho. Di po di matabas-tabas atong tukbunon. Burot mong pabawnon sa mga singgawong kadig makatukob. Matik gigabas na sa usa ka singgawong di atong himuon ang kaldero. Kahuman og gabas bukor na siya para mahimo natong tabon. Di ara okbon na yon. Asos porte pod pagkaayosa ay ara na tada magluto. Di pod matabas-tabas atong lutuan mura pug tuktukanan sa manok. Siyempre hugasan sa tanagamay para mawagtang ang mga babaho. Wanay daghang pasundayag gibuhatan na din sa usa ka singgawong di og saylanan sa tong kawayan. Di ara managbuhat og saylanan ikahuman ipatong nita na diha. Asos grabe porting pagkaayusa saktuhan yung tuktukan sa manok. Matik unay daghang langay gibot nga nanas usa dia og tuktukon sa singgawong. Grabe porting pagkaayusa iplastar na po tani atong laing materialis dire. Butangan usa tanay daan og mga materialis na to dire usa nato ibutang atong tukbononon para mo lami-lami gyud ba. Wanay daghang pasundayag ipangplastaran na atong mga tukbononon dia. Di pwede matabas-tabas ni pagkaluto pansamban lang ni og madutlan ba. Porting ayusa puno atong kaldero nga kawayan. Ikahuman butangan na dayon tanag mga materialis da ibabaw sa atong tukbonon. Syempre di punta na makalimtan ng sili para maganghang buyo kanday nato dahil og patis. Asos grabe porting pagkaayusa mikos-mikosan dayon nato aning oyster mix buyokan sa nato abo-abo gamay. Kana goods nagkalampati na ikahuman buyokan din nato aning magic lami butangan dayon og usa ka hakop nga asin. Kana goods grabe porting pagkaayusa. Wa pa jud jagwantang usa ka singgawong gibutangan pa jud sili nga kulikot. Kana manang moaso pag-ayo dira matik managtimpla sa mga singgawong. Wanay daghang pasundayag sabon na tana ari na ta dire magtakos og sabaw. Di man sa di matawag og hugaw dire kay tubod man di po ni yano atong kaldero double impact sudan ang pikas lungagan sabuan po tanay atong lungagan ato lang banabanaon dia kabisag mahilaw luto basa okay daog managsabaw na to ukasan sa nato ang tabon ani para mawagtang ang mga babaho. Wa nay daghang langay tabon ni asos grabe porting pagkaayusa gibalik na po natong tabon atong gigabas kaniha. Wa nay daghang pasundayag itak-ang na na. Iwa ba? Di ara grabe porting pagkaayusa. Matik dabdaban na tana para maluto. Gisugnuran na das mga singgawong da pagayo. Di ara po natong laing tukbono no. Di po matabas-tabas grabe porte pong pagkaayusa ni. Matik ipaslakan na po na sa usa ka singgawong da mga materialis. Ikahuman butangan din nato aning magic lami. Di po matabas-tabas ni mo iban pong bahaw. Di ara grabe nagdilaab naman na. Ana man na naunsa mo ka para maluto ba. Di mayano-yanong mga singgawong gidauban pagayo. Di matabas-tabas murag nagprimitive na po ang mga singgawong. Naunsa naman na nagbaga naman ang ilawom lagi. Ana na siya pero wala siya kalapos sa ilawom. Matik isugba puta na atong pusit. Ilargo na tanagdangdang des kayo. Okay kana goods. Di ara ablihi ko na tulungagan be. Asos porting ayusa luto man di matabas-tabas pwede ra gyud ari ka maglungag sa kawayan. Asa po ko natong sudan nga tukbonon be. Asos grabe porting pagkaayusa luto pod. Alahos wanay daghang pasundayag gihaon na nas duha ka singgawong dia. Ibutang ko no be. Asos grabe pasar yung mga singgawong panlibunan. Di ara po natong sinugbang pusit grabe porte pong pagkaayusa. Naapoy usa ka singgawong di pod matabas-tabas kuyaw kay gre para mabugnaw ko no grabe teknik po sa singgawong. Di ara luto natong pusit. Igo
bago lagi tahiupan sa usa ka singgaw. Sa grabe naon sa singgaw, gutom kayo. Iplastaran na sa tuntok bananan. Diya po datong manok sa kawayan og nilungag. Iplastaran po na diya. Diya ra ang tukbonon sa mga singgaw. Grabe, porting pagkaayo sa asos pagkalamiao, mura ra po ginasal. Mabuhi ra gyud ang mga singgaw sa panlibunan goy gamit kaldero. Diya po datong kanon no, asos di po matabas-tabas, murag kanos dalibe. Okay daog, wala dagang masundayag, ipangyab-yab na natong kanon diya kay panggusla ng mga singgaw. Siyempre gibaw na po nas mga singgaw dag mais nga bahaw. Hukara na po natong sudan diya. Asos pagkalamiao, mura gyud ginasal ken homsan. Diya ra tong finished product, mura ra gyud dag inasal. Wala dagang masundayag, tukbon sa namon kay gipanggusla na pagayong mga singgaw. Porma nag mga lunos, grabe. Habab. Ay, mura sa umlab. Habab. Abunel. Oh yeah. Naway. Uy, naway. Lutoy, goods kayo. Maglutson na. Maglutson ba? Ang kawali. Maglutson kawali. Goods na yung kabe. Maglutson daw. Luto bilis kawayan. Nagcook. Dahil ka ba? Kejimao pa niya. Ting ayos ah. Dihadong kami. Ano dupang na? Hindi na kaya matasin na rin. Luto gapon ay luto gapon manok kawayan eh. Masarap. Masarap na say. Ay na kayo manok. Nangulo. Sagid. Ang haba yun sa. Ano yun? Ano po ba? Oh yeah. Balag di pangon. Gamay ito doon. Ito katalap. Gamay na naman. Sila ba maisip? Oh yeah. Nag-cook. Sama pag napawan pa sa sabaw. Tangan pa na diha. Lupos. Lamas. Baang makrema. Lamos ito. Lamos ba? Lamos. Oh yeah. Bismillah. Udah pa rin sila mo? Magic. May dawa. Anong? Liso ka daw. Ang kawayan do. Panit niya na. Panit. Lubot niya. Sa grabe makadagtokob sa mga singkawong hawan purmag mga lunos. Wanay daghang pasundayag mag-shoutout sa atong mga singkawong. Shoutout kang Nilmark Navarro Kalunod, kang Eugene Visaya, kang Otribla Anulaba, kang Jason Villarino, kang Randy Hernan Erdiano, kang Sara Bansiloy, kang Pakan Sam, kang Rex Pinida, kang Rosalie Ginita Baco, kang Ariel Bayubay, kang Roy Saison, kang J. Ricky Sopias, kang Rainslin Kilwa, kang Muhammad Adam o kang Jake P. Jorlano. Shoutout tanan ninyo mga singkawong. Comment labo sa atong latest upload at ta magkuhag first 15 comments sa atong shoutout. Diri lang takotob mga singkawong
singgaw, i-share ko like ng video para mas daghang patang matukob. Usa na to tapuso ng atong video mga singgaw. Nasa tayo pala ilang duwa. Mao ni ang Epoch game. Di po na siya matabas-tabas duwa o mga singgaw. Porti ra po dali as daog ani. Ingon nanion na rin siya mga singgaw. May tudluan ta mo sa akong pagduwa. Di po ni mayuno-yano ang Epoch game. Porti ra po dali ang makadaog nimo ani mga singgaw. Ang unang buhaton ninyo ani mga singgaw, i-click sa ninyo ang register para makabuhat mong account. Pila pa na ninyo mga singgaw. Ikahuman, i-click ang confirm. Kita mga singgaw kay nakabuhat naman tag-account, automatic login lang ta diretso. Porti pong ayusa ning duwa ang mga singgaw. Malingaw na ka, makakwarta pa ka. Dira mga singgaw atong ganahan rin nga duwa mga singgaw kaning mines. Mao gini akong pinakapaborito nga duwa mga singgaw kay porti ra gyud dali as daog ani. Wala daghang pasundayag mga singgaw. Mubit na dayon ta. I-click na nimong bit. Tapos ikaw na mo type og pila imong iposta. Ikaw na bahala na singgaw og dako-dako ba nimong posta para dako puga og daog ba. Di po na matabas-tabas kita mo posta sa tag-gis. Ikaw man nimong type sa imong iposta mga singgaw. I-click ra na nimong start. Tapos magtuplok-tuplok na kadiya. Timingo ra nimong nga dili nimo matuplokan ang bomba. Porting ayusa ning duha ang mga singgaw. Porti ra pagkasayuna. Punig ka usa o paksit di ba daog. Wala daghang pasundayag mga singgaw. I-withdraw din nato na diha. Automatic mga singgaw porting pagkayusa na natay pantukob. Di po na matabas-tabas mga singgaw. Usban ya po ta nagposta. I-click na itong start yapon, magtuplok-tuplok ito diya. Imo rin ipatin-patin, imo pagtuplok ng mga singgaw para di mo matuplokan ang bomba o para na ito punit ka usa, punit padyog ka usa, magtuplok tagpanglas mga singgaw. Di ba matik, daog na po mga singgaw, grabe, porting pagkayusa, withdraw na po na to. Di ba, di po matabas-tabas duwa porti na po di mo dali ang makadaog. Di ba, yapon ta na makontinto, usban yapon ta nagposta, may na lang ba pang tukob. Birahan na po na to nagtuplok-tuplok diya. Usa, punit padyog. Punay paguglain. Pak, punay ko kausalas. Sos, porte na pong dali ang mga singkaong. Daog na po, matik, withdraw na nalayon. Karabe, di matabas-tabas doa, porting pagkaayosa. Ang pag-withdraw sa imong daog ng mga singkaong, sos, porte na pong pagkadali ingon na nion ay. Dara mga singkaong ay, i-click na ni mo dang kanang withdraw sa ubos. Ikahuman, through Gcash na ng mga singkaong, i-click na ni mo dang bend. Piliun ni mo ang Gcash. I-type na mo daog pila imong amount imong withdraw. Tapos i-click ang withdraw. Sos porti ra pagkadali unsa pa gidugayan ninyo mga singkaw? Pikhi na ang link nasa comment section. Pag-register na para na po kay matukob.